So karon guys, hapit na kita maabot sa payag, no? Oo. Subay na punta, no? Ito ang area. Ay hapit na punta mag-abono. O yun na ito ang mga kabyuhan. Indot kay tanawon guys, no? Indot kay tanawon ang palibot, basta ting basak na yung tanom, no? Abot na dita sa tong payag. Napunduhan rin tubig ito ang basakan mga galaw. So ready to abono na gini siya, no? So mga ito mga gala, God bless nga itong tanan.